Yeah. Bernie B talks. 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 Come on, come on, come on. Problema, ayaw kataha o gikaw na. Dili ka mabot, makulit ang ta. Mga trending nga balita ug mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks. Bernie B Bernie B. Paborito sa tanan. Bernie B Talks. Bernie B Tamong kabonding sa kahanginan. Bernie B Talks. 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 Oh, yeah. Kay problema. Bernie B Talks, first episode. Medyo, pasensya na ako, medyo medyo kapa-kapa pa gamay, pero nabaguhan pa. You're listening to Radyo Lampornas 95.7. And, syempre, kauban si Master Poppy. And sometimes, napod may mga guest din niya. At ito pong istorya ng ilahang mga love life din niya. Kalabang, dili sa ingon nga aron ano lang. Kalabang makakuha sa tao ka ng mga lessons in life. Yes. Kaya sabi nga, wala ni halong ko na. Kaniyang programa nga walay halong politika katawara. Yan, pero yan. kuan kauban nato si Konsehal Bernie Bitok. Walay halong politika. Wala. politika. Dilita. Walay politika ta kay lisod kapoy gyud kayo may gala basta ato ning ibalik bigay. Daghang kay si pangutana ning love advice. Na meron ba kung sa ta kamay laki, laboro ba sa tang naisala? Charot lang. Man kay tungod anang mga experiences nimo nato nga murag natas mga angkol nga level, di ba? So Si uncle- natay murag man. Ang cool ba ng 21 no saka. Samantala. Pero at least ba natay credibility gamay nga paminawon pud ang atong opinion about sa mga love life. Ana naman na. Gimingaw ko ani nga sunato. Tara. Erp, allow me to read this Kani. Nag-PM ni sa ako nangay siya. Feeling na ang dating siyang letter, feeling na ko pagbasa na ko siyang letter, kunwari burag sa laing tao, pero feeling na ko burag iyahan burag di lang siya gusto nga amino. Sabi nga lang Brad, nakoy Brad ka lang may advice ba ka lang? Nakoy amigo Brad ba? Iyahan ni. Frontier dito. Bantay lang yun bantay ha. Tingnan mo na. Brother Bernie, bitok, maayong adlaw. Bahala gabi ron. Uy. Ako naglaom nga ikaw ug imong pamilya na sa maayong kahimtang. Uy, salamat. Ganat sa taning naingan ni tao mo sulit. Ako nangayo sa imong tabang ug tambag sa usa ka isyu nga naglibog sa akong una-una karon. Okay. Adunay usa ka amigo. Wala kay amigo na suma. Alam na des. Mangil. Adunay usa ka amigo nako 45 anyos. Ay magulang kay kasamoa. 45 na mga magulang kay kasamoa gyud. Og tinuod nga maayong bana. Paano mo nasabi? Ay sa iyang amigo babae? Ambot lagi sa may pangalan na niya. Ako'y amigo, alilaki siya gyapon ni. Disip sa kay amigo ta babae siya. Adunay usa ka ako'y amigo 45 anyos. Og tinuod nga maayong bana. Mula ko nga paano mo nasabi? Nakaangkon siya og kaila sa iyang trabaho. Og sa dili madugay nahimong magka-amiga sila. Achos. Parang di na lang titiwasan na. Parang kabalo na ko Ang babae, adunay problema sa iyang pamilya. Og nagtugod og
nagtukod og lig-on nga relasyon sa akong amigo. Kung lang ko kagit sa to. Ang babae adunay problema sa iyang pamilya. Og nagtukod og lig-on nga relasyon sa akong amigo. Nagsugod siguro, nagsugod og Basi. relasyon. Tama. So baka na problema ang babae. Di patulan. Tapos mag-share man din na. During lunchtime. Naman talo na, di ba? Lunchtime gid ay. Ay, ko among ba ka ng problema ba akong kuan lagi, pamilya lagi ngayon, may klaro lang istorya pinamingaw rin na. Okay, tama ba imong pagsabot? Ingana akong pagsabot. So nasa problema, so tungod na itong problema, share siguro sila. So nagtukod og lig-on nga relasyon sa akong amigo. So dito sila nagka-friends lugar. Okay. Apan sa dugay nga panahon, ang pagkahigugma nagtubo sa taliwala nila. Ug nahulog ang babae sa gugma. Nahulog sa gugma sa akong amigo. Nagpadaplin siguro basin padaplin hulog. Na-fall ang babae sa iyang amigo. Sa amigo ba ka? Sa kasubo, nahitabo nga nagpadayon sa sila. Sa kasubo gina. Grabe bigyan nga Bisaya sa kasubo. Sa kasubo, nahitabo nga nagpadayon sila sa ilang relasyon. Uy. Og karon ang babae gusto na ipahibalo sa asawa sa akong amigo ang nahitabo. Halaka. Kini naron. Gusto na again, unsa to? Gusto na may bawaan. Gusto na isumbong. Ang babae gusto na ipahibalo sa asawa sa akong amigo ang mga gakahitabo. Sumusumbong na siya sa number 1, original. Sa original. Ang akong amigo nagapanuko nga may tabo kini. Og dili siya sigurado kung unsa ang angeng buhaton. Mo na sa kalami lagi kamo-kamora. Takaron na may problema damayo namin ninyo diri. Primero gisikreto. Gisikreto pa primero. Daw be karon kay di naman gusto isikreto lagi. Kay sa imong kasi grabe sa nibra no. So sigurado kung sa angay buhaton din siya sa ako. Sa imong kasinatian, hagas sa sakit siya. Kasinatian yun na. Sa imong kasinatian. Unsa ang imong may konsiderar nga angay buhaton sa akong amigo sa karon nga kahimtang. Sumangil mo ni amigo. Siya dayon kay. Siya na kay. Sumangil din ka ang amigo ha. Pwede ba siya makapangayo og pasaylo gikan sa iyang asawa o unsaon niya pagkatubang sa sitwasyon nga dili maguba ang tanan? Hagas di maguba ang tanan. Kamu ba? Kani bitaw ingani bitaw nga mosulod sa ingani nga relasyon. Tapos miingon dayon nga unsaon daw nga dili maguba ang relasyon. Alam na basta ingana. Bora gusto mo. Bora gusto ninyo mo exit nga walay damage may tabo na ginay damage kita mo. May consequence. May mo kuto-kuto na. Gilauman ko nga imong matagan og tambag ang akong amigo. Nga anong concern man kay siya? Anong concern man kay sa imong amigo? Basi mo na sa kiniday ang iyang babae. Ay, hindi ay. Kung sa'yo mo may consider nga angay buhaton sa amigo sa karon nga kahimtang. Ay, sorry. Asan mo ko? Gilauman ko nga imong matagan og tambag ang akong amigo aron matabangan siya sa pagdesisyon o pag-atubang sa iyang kahimtang. Salamat kayo sa imong panahon o pagsuporta. Taga-unang distrito deko. Uy, bantog na. Munang giuna pod nimo siya kay na ingong ko nga walay politiko lagi ni. Walay politiko ni. Salamat kay sa imong panahon. Magpaabot ako sa imong tubag o paginaot nga magpalampuson ka sa tanan na imong mga buluhaton. Daghang salamat og amping kanunay, Mr. M. Mr. M! Mr. M? Mr. M.
sa imong amigo, dili man si Mr. M na makalimot jud na. Sumangil man ni siya. O ba si Mr. M na nagkasal. Alam mo sometimes tanan gyud ba kana bang ingani nga kana say ba dili man ta diretso lugar mag-judge no nga anong nisulod. Ibutan na to iyang bana. Napasa tayo kaila biya gyud nga. Nakoy kaila nga amigo nako sa una. Kaila ka gid ni. Nga amigo po ni William Asinero. Oh. Oh. Buutan siya nga bana gid, to be honest. Buutan siya hilumon nga pagkalalaki, kanang focus lang yun sa trabaho, ana ba? Basta kailag siya wagi sa sobrang siya wagi siya libog. Di po siya masa totong kailag yun na kanang mangita gyud og babae. Wala naman. Manyakis good. Kana yung mangita gyud mangita gyud mga gwapa nga mga profile pic ta imo din i-message nga wow, nice pic ana. Tama. Di ba na maging nga nga mga laki. Kani siya nga mong kaila sa una herb kay numdong gyud kanin niya nga laki. Wala gyud siya nga na herb. Love niya yung family, love niya yung asawa, trabaho lang gyud siya, kayod siya ana. Tapos sa iya pong surroundings, bihira po siya makapanchiks kay sa iyang nature siyang trabaho, halos lalaki gyud tanan ang iyang ma-encounter kay istorya. Tapos nara po sa shop. So, mechanic lugar. Murang-ana ang dating. Wala gyud. Okay gyud siya. Pero niabot man gyud bay sa punto bay. Nga one time gyud nga nasa'y naila. Kanay nga naghapon nga naigisgutan, nagkaila, nagka-close. So wala pag wa man sa tuyo apod sa maong babae. Stirod anay lang. Wa lugar tuyo lugar kay murag wala po gito, wala man po ang babae po na ingon na ni kiringking po nga kuan, wala man po. Nagka-friends lang gyud ana. Daw bigay ni abot man gyud sa punto ginuon nga. Sige nag-istorya pag kana bitaw mo deeper na bitaw, mo man ang mas kuyaw. Na kanabang the more nga mo deeper na galing ka sa mga problema, mo engage na ka sa family kana. Matod palagi nila lugar. According to the Greek philosopher. Ay, gabasa na din siya sa libro. Ngita kag libro nimo asa man to nimo gibutang sa library mo diya. Nailagingon daw. Mas maayo pa daw. Ambulag mo uyon ba ang technician na diya sa Melotat sa Radyo Lamporna. Mas maayo pa daw ang imong bana. Nga man chicks lang kay dili pa na mo maintain. Kaysa ka nang nakapokus lang sa usa ka babay. Tapos murag nag-close na tapos ka nang lawom nagiging mga mas gasto na daw na noon. Ay ka. Padadaan na nagsamot hinunog dagko Di mulaw man ang naitabo daw mulaw man paglawom sa relasyon mas niban mumintin naman dayon balayan naman dayon. Kung magbalayan tagaan naman dayon motor. Agoy. Mo na dayon mo bayad sa boarding house. Tapos pa eskwelahon na dayon. So isa ang imo lugar ning amigo karon nga katong naipit mo katong ni gasto lugar? Mo lugar ning pasabot ana karon? Unsa sa? Katong imong amigo nga ingon nga buutan kay tanan mo ni siya ang murag nahulog sa babae niya, mo ni gasto sa babae ana. Ang resulta murag inganang naitabo bay nga kadugayan bay na wag yun na tuyo ba. Matawag ba nimo nang wala tayo basin mo yun mo i-justify lang. Pero nahulog siya bay kay naitabo daw bay, first time daw niya bay nga naadaw ka ng para bisita-bisitaan naman sa babae. Taga-tagaan naman siya pagkaon, kanang may ngana ba. Wala sa ko nag-ingon na nga, sometimes manggod pag usay mo man ay usahay gud ang problema pag magkadugay na bitaw ang relasyon. Kadyo lang kay kakadunggan ako kung feedback sa laptop. Wala man, di man madunggan ako. Di kuan si tawag ni sana naka-distract ko. Anyway. So, dyan naman. Napi ko kakadunggan yun. Ay, ang headset din nga isa. Nadamay pang laptop. Okay. Sensitive ko kung Earth. Sensitive kay kung Earth. Dito lang. Usay magud ang problema. Dili ni siya dili ni justification of cheating. Siguro, kato magud siyang amigo na mo,
Pero Mm. nahulog siya nga. Tungod kay ang asawa po sa ilang kadugay, murag nawala na sad ang kanabitong langga-langga ba? Ang paglangga-langga, Lagi. ang pag-care, kanang ba yan, Mm. bitaw ka na bang nawala ka sa basic ba? complacent. Nahimong complacent. Yan. That's the word, brother. Mm. Pero kay murag na ano na ba? Murag, wala na tayo, wala na. Iwan. Normal ang Normal. normal. Ang mga nindot unta kay stan kay murag normal na lang pud nga wala na pud na hatagag value Kay, kayo nga wala na highlight. Laliman ko ka, Erp, sa iyang pagtrabaho sa Mm. shop, Mm. na, sa kadugay na, usay, ang asawa mo, lakaw lang, ana, wala na galing mangutanag, o kung siya, kumusta, namahaw na ka, o sa, papaway Mm. sa diya, or kanang basic nga, oy, alas 3 na, pamahaw na, o singot na kay ka, na ang labakara, kanang may ngana ba? But again ha, we're not justifying on the cheating, Mm. on the cheating part. Pero, which is, medyo may make sense din na, daw bigay ka tong babae or matag Mm. alas 3 kung dili ba na nakyo na may syakoy. Lagi caring Oh, ano mo? kayo, mas Bro. ma-feel nimo nga kanang always ka alagaan, ginapakaon, di ba? So malanay gid lugar ang kuan, Oh, di ba? yeah. Liwanag sa dilim. Sakto ba na? Naabay nga na ng sitwasyon nga murag na nalanay ang Oy, heart shout out. lugar sa maong. Kaning mga bago na nulod sa to, pantagaan na to ni mga t-shirt automatic. Na babatagaan na to ni Kitsa ba pan-t-shirt namin? ni. Na, sa ni si Bea Ron sa- Abs. kung gusto mo t-shirt, pagbutan dia t-shirt. T-shirt. Ano? Liwanag sa dilim. Ah. Sila itong taga merch automatic ani. Ugoy. Si Ron, si Liwanag sa ara. dilim. So balik ta, Brad. Again, Ah. wala not a justification lagi. Ang babae, or kay muduol naman mo matag alas 3 mo hatag nagsyakoy. Mm. Muhatag na og bananakyo. Kung dili bananakyo, naanay ka ng torta. Mm. Kanon, pak. Tao sahay kay mangumusta pa, kumusta naman? Pak, dito na bay. Na inlababo bay ang amigo. Mm. Natingala na ko ng asawa, Yes, sir. Brad, kay sa una, di man to siya maligo. Kay busy biya sa shop. Oh, Gakaligo karon. na bay. Gakaligo na, bro. Uy, bro, ano maniha mo, bro? There's something wrong. There's something. Murag na na in love bay. So never pa nakasala ang lalaki. Lalaki ba, never? Wala. siya. Again na, wala na ko ni... Mas delikado pa ni si Liwanag sa dilim. Kumpara atong lalaki. Oo, katong lalaki. Kanin si Liwanag sa dilim. Imo, Ang porma ni Liwanag sa dilim, lahi man ni siya kay ipakamang-kamang mo ganyan. Kumpiyansa. Ay, sos, basta lagi. So, mo ni Erp, parehagyan Isa. po ni sa tong letter sender. Ano sa? Oh. Ako, mo share po kog na ako'y murag similar nga sitwasyon. Oh. Ako, so Atong wala na klaron ko sa na atong point. kaila niya, sa atong kaila, dili ni kita atong klaron. Ako ganing gikuan nga wala na ko siya nasapon, wala siya ni confess sa ako. Pero ang naitabo circumstances lang naitabo bay nga ang katuday ang iyang kalaguyo unta. Crush na ko sa una. Mga Kibali ang iyang 5 years ago. kibali iyang current lugar nga ko. Dili ba? Current niya nga. 5 years ago, murag nga na mga 3 years, 4 years, 5 years ago. Oh. Kuan, single ko. Oh. So ang akong gipanguyaban day bay or kanang crush, naday sila something ato. Achos. Pero wala siya nagsaba. Kay minyo naman siya, ana ba, di ba? Magsaba siya sa ako nga. Lagi. Akong pagtanaw sa iya, buutan kayo, ana. Ang imong amigo. Dili akong amigo. Oh. Unya, wala siyang nagsaba sa ako. So, ningon din ko nga, Brad, ganahan ko aning kuan no kanang imong kauban diya nga kuan. Ana kay kauban sa opisina ba? Oh, yeah. Kauban sa opisina ika. Pwede ko kuan ka ha? Okay ra ka hang yan na. Nagpa-advise ko no ay ko ba? Oh. Pero wala gyud kay Nasyarat so wala may gyud ningon kay nga. wala ni, wala gyud kay Wala. Wala. Okay. Wala ko hinanawan. Bisag duda wala. So pag-ingon ako, wala pod. Pero uban sila pero may kay akong tanaw sa akong amigo lay friendly man pod, wala man po kuan, di ba? Hinamigo. So pag
Inamigo kaayo, nya siya pa'y gatudlo sa ako og kuan mga mainampuon ana lugar ba. So okay ra pod. So wa gyud pag abot gid sa panahon nga niyon ko nga panguyaban siguro na ko ni bay kay murag wipe material ni. Siya nga ay sa brada na ko iingon sa imo. Oops. Mo ba? Pinana istorya. Ikaw nga naman, unsa man day? Siya, ayaw lang. Nga naman. Ganon. Di nalibog ko, ha? Nga naman. Siya, ayaw lang ba? Na siya boyfriend? Na siya kuan? Laman? Pero, naamang good may kuan ana, conflict ana. Kasi conflict, nag-away mo. Nag-away mo ana akong panguyaban, unta. Siya, di man. Pero, nag-away mi sa akong asawa tungod ana. Mao di ay. Anak ko nga, ngano ba rin panguyaban ako na siya? Ngano ba rin panguyaban na? Wala naman ka mo, di ba? Kay nakasala ka, nakahingana lugar. Confess lugar siya kahat. Ano siya, ayaw lang ba? Kay kung magdayon mo, o niya, migo beta. Di ba? Conflict kaya, dili ta pwede magkita nga kuan. Di ba? Iwasan ta ka. Ano lugar? Ang may tabo. Iwasan ta ka kay migo kay ta pero mag-iwas ko sa imo kay imong asawa akong kuan akong unsa na hapit magkarelasyon or nagkarelasyon siguro ana. Tama. So kumbaga it happens to the best of us. Sa imong story ug sa akong story why may lucky lugar nga makaingon gyud nga kuan gyud kanang kapantira nga dili siya matintal no. Kabalo lagi ka Brad. Nadunggan lagi na ako. Bro, sa Milotas, masyado kaya punto nga programa. Wala ba? Dili pa radyo Lampurnas? Dili. Bago lang, bro, kaghapon siya mga bata, masyado basta na programa ng mga bata ba? Tapos nakadungog ko ba sa ila ba, masyado about cheating, may lang topic. Ay, ano sila, dapat diligin mo mag-cheat kay, kung ano ba mo, unsa ba feeling nila ba, kung sila lugar ba na mag-cheat ka, di ba? Parang lain ba ang feeling, di ba? Dapat mag-unahuna po mo nga. Masakitan to yung gi-cheat. Ana, ilang pang-unahuna, wey. Akong ginahuna ba? Ginawa ko kalayo pag ito sa... Kaya sometimes lagi, mag-unahuna man lagi ka o ganang. Again, dili ningon again justification lagi. Pero mo lagi, sometimes na yung mga sitwasyon. And even sa letter mo ko na akong pagbasa ka kanina, iyag yung gimpases ng kaningong amigo, buutan gini akong amigo, bay. Burabag ang dating ba ka ng na-timingan yun siya, bay, ka ng bro. Wala man siya kapangita, kapanchicks. Kaya naman kita kailagin ng mga laki, kapanchicks yun. Muatog yun sa mga, sa mga lugar, sa mga lugar ng mga kahilayan. Mangita so kumbaga kung kato siyang mga manyakis ang makasala mo yung nga mao ana lugar mo gini pero kanang usay ba kung kaning buotan pero usay ba makita ba nga tanawa na natsak ang problema dia Brad mao pay kausara sa ni sulod mao pay buotan siya pero nasa lagmaan lang gid siya daw bi karon kay babae di naman gusto buhian di ba mo man itong story karon di ba sa tong gingon niya ang babae gusto na ipahibalo sa asawa sa akong amigo ang naitabo. Siguro ang naitaboan ni karon. Aminon. Ang lalaki murag konsensya na, murag di nako please di undangon na nato ni di ko gusto makasalan sa akong wife, sa akong pamilya. Di nakasala naman ta di na nato ni dayonon og todo gyud. Kay usay nga naman kanang bago pabitaw kayo kang kuan, ni sulira pang mata di ka makonsensya. Labog katong kamulo pagkaghubo sa panty, wa pag ka na konsensya. Pero katong medyo nawad na kagkusog, aya pa ka mo, ay na kami, di ginimayo ba eh? Ano ba? Aya pa ka maginuktok na yun. Muna isulti niliwanag sa dilim. Muna isulti niliwanag sa dilim. Ambot lang. Liwanag sa dilim. Liwanag. So karon kung imo tanong, nakaubo siya kay kumupay talag sa rasya, kay mas may man tong mga expert na nga mga chick boy kay makalusot man. Tapos talira kay makasulti. Kana ba may pagina sila mo acting bay kanang mga master na bay may pagina sila mo acting an say samantang kaga purpur. Si uyab taon nga man di ba may kana mo acting. Kani pag yung mga tao bay nga mga dili kanang mga wala gid sing kana ba. Mo pagining dali masapnan og pag ingon pag yung kitsa ni
Dali ra Manglus pa dayon ba? Sapon. Sapon Oo. gipiminti. Dabi karon ko ingana. Kay wala ka practice. Mao lagi wa career sa wa kaagi sa seminar ni Liwanag sa Dilim. Makaagi ka. Wala kaagi sa seminar. Oh, dabi karon bi kung ang babae karon na naburos na. Oh, nga. Di ba? Oh, natungdan Siguro, to siya. nikawala na siya kay murag nahuna-una niya basin maburos ning Oo. kuan ako na ningon dangon ana siguro Mm. pwede. O ba siya na discover nga kagiron di ay. Or aya pa na Oh, aya pero- pa na sulti nga kuan day silusa day kayo kana ding kuan day kanang sita labi kanang iskandalosa di ay. Toxic. Toxic Oh, man day. skandalosa. O sa man karon ha, tamangita day ka sa ko dili ka magmunting sa ko ha, so man. Mo ato sa imong Mm-mm. asawa kay sultian ako sa tanan-tanan. Nga imo kong patuwad-tuwaron. Gipa-lingerie pa ko nimo? Nag-picture pa ta? Oh, tapos nag-order pa ka sa Shopee mga sexy kayo nga lingerie. Naglisod ko order kay di, alias. naglisod ko order sa Shopee kay naglisod ko sa spelling sa lingerie. Dugay na search. Dugay na search. Pero Tapos pag human sa Pero talan, kani- may nga na din kahan, na pur, ana man din naman mo story. Siguro kay napur, basi na nakailain. Ano sa Denver? siya na pod. Oh, mo na. Basi na Hindi, nakailain. isa na lang ko ikuan gamay. So, ang babae ni patol lugar sa lalaki nga naa nay partner. Kabalo naman siya, di ba? Ah. Kabalo na siya nga nay partner. Mm. Ni patol siya o niya mag-expect siya nga mahimong faithful ang maong lalaki. I will. Dili ka mag-expect ana kay kabalo man ka nga saladaan ang iyong pagsulod. Depende man na kay matot pa sa linya ni Liwanag Pagstorya. sa dili mo yun na nga kabalo ka sa tanan ba ikaw ra gilahi ana wala ba so wala kabalo Nada, na libro ana si Liwanag sa dilim Ay, na, libro. seminar na yung mga ingana. pag storya na bisa pag mingkag daghanan rin nimo anak no lagi pero kabalo ka sa tinudanan sa kadagan babae bitaw ginako na ila bro ikaw ra gilahi bay ana na yun Ay! Murag ikaw ra Lanay na murag- pod. bro ikaw ra gi makasabot sa ako abang nang bro lahi as in bro ikaw ra gyud lahi gyud ka Pero ingan ni Arpa, katong ingon ninyo nga buutan nga karon ra siya na karon ra lugar siya na tintal, dili man na niyo maibawan makuan maingon nga karon ra siya na tintal kay ikapila ka beses bay sa pagpanahon pa lang nga mag-text sila, desisyon na siya, desisyon na siya nga unsa man replyan ko na ni isa. Oh, isa ha, Dili. gi-replyan nimo isa. Tanawar ko diyang iyang Oh. letter kanina. Posible man kay ang istorya primero kay dili man ingon nga nay atraksyon. Siya. Ang primero may Mm. mga test kay mga problema ba yan? Di man na magsugod gyud sa mga Ah. problema. Ta ikaw sa bro sa Oo, makonsensya. Oh, labi na ikaw pastoron ra ba ka Erp? Mm. Oh, di ba? For example, be, modol sa imo, na babae Mm. modol sa imo ha. Mm. Mo yun din siya nga Sabi ba akong saan ka na ko ni ba kaya ako mo igsuon ni ngani oh. Primero igsuon na yung topic Ay. oh. Di lang to istorya ng asawa, igsuon lang sa man ni ngani Mm. we nga ana o di minaw ka, kabalo ka lagi Jesus. Tapos na emotional Mm. pag yun. Oh my God, o di maluoy ka. Gihag dayon. O hagday Ana. ka. Ay nagkukonda. Yes. Hello. Gihag gid O lagar. ana nagkonda. Wala man Based on kay experience ni. wa man kay malis, o man kay malis. Ah, mo gani. Di pag ana, oy salamat. Wala na. Okay na. Ana. Di, Pagkaugma. siyempre, once Ikumusta? galing nga na mo yung mga topic, mag-deeper, family na istoryahan, Erp. Remember ha, psychologically, that's why bitaw ang kanang manager o ang iyang mga tao mahimong close. Kaya na yung mga manager, mangumusta, uy, kumusta naman ka? Kumusta na yung mama? Kumusta yung kuan dito, pamilya? Mo ba na ko? Di ba? Kaya remember ka na, pag ingana ang supervisor sa imong office mate, hinahinay yung kang murag mugaan ni mong kung may kisi sir kay concern kaysa sa pamilya. The same po na sa mga office mate. Sa istorya og Nya mga gwapa kuan. si office mate, di ba? Oh, sa Gwapa si istorya. office mate. Primero ang istoryahan, kumilik pa. Tapos nagparehistro. O mo, to nga dito na siya ni Puyo ni Marilyn. Marilyn. Na-develop din sila ni Marilyn. Marilyn din ang ngalan sa babae. Sorry. Lahi na nga tao itong istoryahan. Sorry. Personal kay ka. Sorry. Lahi na Wala rin siya. ngalan. Wala man sa tayo ngalan nga gikuan dimension, no? Pabita. Marilyn ra. But kidding aside, inga naman good ba? So, dito
to be honest, lain biya ng ano, lahi ng gugma relasyon nga nagsugod sa kuan. Naimo Nagsugod na sa ng kanang stepfather ilang daw. tanawa din na kalitan na papa. Mas kuyaw pa biya na Erp nakanabitong na develop gyud Erp hinahinay. Mas kuyaw na Tama. nga Grabe pagka-in ang love foundation na. kaysa ka nang ayara mo nagkita. Oh, sa sadsad ra ana. Oh, Kaysa ka wala nang ng wala na. sexual ra. Oh, dali ra pag ana papakpak kumano wala na. Mas kuyaw And then, ng hinahinay, na-attach. friendship, mas ma-attach. Ta Mm. problema karon Erp, kung ang pinaka problema siyang friend ani ko, mentally iyang unahon na gusto na siya mo quit. Ang iyang words nga ginasulti, Pero ang gusto na siya mo quit. Exactly. But ang problema ang heart dili. Usay pasabot ana. Dili na lay ko pero pag text niya na nako tinigi, waswasan na nako. Okay, coming nako. Okay, coming. Kalimutan mo na yung sinabi ko last time. Ano na da yan? Dili ka perminti madaot sa last na ni. Lagi. Dia ang medyo again kuan na ni kanang ginapalawaman lang ba. That sometimes naingani nga mga sitwasyon, sometimes when we see the situation nga wa na to naibaw-an ng unsay sulod, mayon lang ta nga di mo ginamayo. Tama, dili gina siya mayo, di gina tama, correct. Pero mo lagi sometimes kung makuha nimong pinakailalo mo sa imo kang na mauday ni pud ba mo nang galisod na. But now, going back, nalantay 10 minutes na lang, puspasoy. Kung ang imong question is, unsaon na niyan, kanang maingong ka nga unsaon pag-atubang sa sitwasyon nga dili magubaan tanan. Well, lucky for you kung tana dili gyud siya maburos. Kaya kung naburos na petimbong kagag yun. Di ka pwede moingon nga makalingkawas lang kani nga di ni mabungkag. Sometimes galing pag di na ka, as much as possible, una na nimo daan ang imong kabit, igna na dan imong asawa nga naitabo na nga ni pasaylo ako. Kaya mas bukat na kung makauna ang imong kabit. Basi nagdadali kag uli, pag abot nimo imong kabit na sa inyong sala, gilutuan pagpanihapon sa imong asawa. Wala na kay explanation pa. Kay kabulo na siya sa detalye. Oh. Mas kung tilod anay gyud lagi, umuyon ka lagi nga again kay lisod kay na daghang kay tao diha nga gusto daw mo quit sa bawal na pag-ibig. By words, nisulti na sa dili, sa iyang unahuna, kay di man nimo nga siya dili na, pero by heart, wala paghihapon ka naka-decide, lisod yapon art, lisod kay ka mamakaksimong self. Ikaw, yun, pag may kakinaman ka, then you stop. Stop texting, change number. Kung pwede pala na kay option nga maghawa ka sa trabahoan or magkuhan ka, then so be it. So muni karon akong na-learn karon sa atong istorya nga kita mga naminaw lugar ba nga butalan nato ang imong sitwasyon karon okay pa wala pa kay gikuan dayon or na kay mga ka-text baka karon nga medyo feel nimo nga wala raman okay raman ni kay text raman or basin na ka dito sa punto nga level nga murag uy na nagyud kay na amigo na uban pirmi pero wala pa kay tabo pero na may mga joke mga ginagmay nga mga tama na ba kuan malaway nga sinakay sakay lang ba sakay wala ra gud to pero kung naamo ang mga sitwasyon labi na sa mga lalaki niya di lang pud sa mga lalaki napud sa mga babae nga sitwasyon ni ngani siguro ang akong makita na naakaron ingani nga sitwasyon di na siya kawala or naglisod na so pasabot siguro nga nakapaminaw man kani ron posible nga murag hudyat na ninyo ba nga ayaw na ipaabot dito sa kalayo dito sa mapaso na gyud ka so karon nga naa pa kay pwede mabuhat siguro ayaw sa sugdi kung wala pa nasugdan katong imong ingon nga kung di mag-text ayan na di na ta mag-text na ana or kung napakay balak ikuan sa da i-change sa na imong mind kay basin lahi ang imong values ba basin tan-aw nimo nga kuan naman text naman Master Pops or kuan i-change na siya kay para makaiwas gyud ka ba ikaw ra man gud ang makapaiwas sa imong self para mabitag ka diya sa hangganan ng walang hanggan kasakit nga ikaw ra hangganan na walang mabitag ba
Hindi, ang kasakit ba nga, ikaw rin nagbuhat diya. Ako, di ko ganahan ng kanang ako bitaw ang masisi sa akong binuhatan kay mura bitaw, munang mag-ayo ko og drive kay pag abot sa panahon nga maaksidente, di ko gusto nga ako may sisihon. Murag something nga na. So ayuhon nimo imong sitwasyon karon sa imong family, imong wife baka na, imong bana baka na karon para dili ka mapandol dito sa unahan kay bisan pag sometimes mong nga bisan pag nakagabuhaton nga mga effort diha parehaning sa caller no sa caller sa letter sender dili bisag buutan kay siya nahulog pagyapon siya so dili ka dapat makampante di ba di ka dapat makampante so dapat mo protektar gyud ka imo ginang important nga dili sa kumog text ana ba di ka magkumpiyansa ba ana bitaw kumpiyansa ra magugayo, kumpiyansa ra sa tanan. Sa amo nang pagkumpiyansa nga gi-PM man sad sa imo ha. Asa nindot ani nga panty kaning blue or kaning yellow? Mao lang. Ikaw mama, kuan jud ka kung mahulog ka na, manyakis yun ka. Kung sa bagay, kabalo sad bin mo kamo sad mga girls. Kaning mga lalaki manggod, bisa pag unsa ka gamay lang nga signal inyong ipakita. Makabus gyud na sa ilahang pagpursigi sa imo. For example, kabalo siya nga ikaw minyo ka. Di ba? Taka ni mga lalaki mukiringking man gyud. For example lang ni text lang ka. Hi, nagkaon na ka. Tanabi ni-reply ka niyong ka og yep, nagkaon na. So nana, sana na ka, sa kana lang imong reply, medyo nakahatang lang siya, uy, ni-reply. Suminto si Barang na chance. Ang problema, imo pag yung replyan og another question. Yes, nagkaon ako. Ikaw, nagkaon na ka. Ikaw. Di agay. Dito na. Ba, Brad, anything lagi, Brad, na ka ng... Ang lalaki lagi, kabalo siya nga minyo ka. Okay, ang lalaki, kabalo siya nga ikaw minyo ka. Pag nalang kay gamay lagi nga, bisag signal lang nga, magpakita kag kuan. Damor na siya magpursige. Like I said, ni PM lang ka. Or nag-stories baka siya, tapos ni-like ka, or ni-like ka nimo. Heart pag yun. Kalaliman ka ang imong gipost kay tai sa ero, pero gi-heart niya, di ba? Di ba? So meaning, nagkuan yun kayo, uros-uros yapon, bisag tai sa ero. Tai sa ero, ha? Meaning valuable ka. Kalalandaan lagi, bisag ni-reply ka, nagkaon ako. Tapos ni-reply sa kag, ikaw, say mo sudan. Ni anak ka, ni balos kag question. So mean to say, nag-open na kag conversation. Conversation, gusto niyo madugay. Madugay ang isa. Pero kung wag yung kay Kwan, i-text siya, oy, kumusta na ka? Ayaw reply. Nagkaon na ka, wag yapon kay reply. I tell you, okay. Munong gina siya. Ang problema sa kay, magdagandagan, mas kay magpaloda yun. Dito na. Problema wa ni reply pero pag ugma sa bunta nakita sila sa opisina, uy pasensya kayo ha, wako naka-reply wa mo kay Lord. Ayay. Gipakuan pag kay nag-worry ka ana lugar. Sige kabala ka mag ludan lang ta ka, mahana naman sa dayon. Yeah, ito ara. Ito na sa pagid. Gidugangan. Pero unsa man niya kay siya may nangutan na lugar, butana na tog tinuod nga iya gid tong friend. Unsa man niya karon pagpa kuan sa mga lalaki nga palit sitwasyon. So simple brother. Ino ni mga brad uni na dani mga asawa ko. If you really want na maundang na ni by heart yun. Karon pa lang imong asawa sultiin na. Okay? Nakita naman imo nga ang babae medyo kuan naman medyo mamulabog naman. Unhi na. Or kung makaya pa niya, iya pa nang inahinag dispatch. Na dili kay siya magkuan, ana na lang. Pwede man sana brad naman pwede technique nga hinahinag dispatch. Padili kay maglasong. Kung kung pre ka niliwanag sa dilim nga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, una MWF lang sa ka, MWF. Kay basic ko kay uban ko ni konsehal. Pag uman sa MWF, TTH na lang ka. Yan na. Pag uman sa mga TTH, TH na lang yun. Away-awayon. Isa na lang yun. Sa nimo, away-awayon. Basta kay eventually ito makita na nga wa na nagkabugnaw na gino. Anton na kuan, kanay nga na, inahinay. Pero musumbong naman. Saan taman eh. Pumo lagi, kung kanapon lagi, kung nakontrol ni mong babae. No, pero kung nga na maglasong na kay, siguro, I'm sure, niingon ng lalaki nga, marag undang na tadi. Ayaw siya undang, unsay undang. Unsay undang. Ano ba?
Karon pa nga naparihan na taog precinct number sa Carmen. Karon Nga pa na nga pareha. allotment sa imo 15,000. Karon pa lugar. Ano na ron? Karon pa nga akong anak papa na tawag sa imo. Ay. Unsa gyud ka ha? Na border. Na border naman na magkalit ba? Karon pa nga ga-message ko sa imo pili akong daog sa scatter. Scatter? Saan? Scatter. Daddy. Scatter. Ana ra. Yay. Igna na sa dito. Sulti eh. Ay, nako. Ana ra di ang target dia. So, sa imong friend, kung sa friend man di ba ikaw, ana ra tirada. Hmm. Igna sa diretso dia nga, undango na, Brad, undi na daan, stop ang communication na. Pero kung kaya pa niya makontrol, inay larga. Bernie B Talks. Bernie B. Warday kong oras. Bernie B. Atangin ninyo ang uban na Daghang mga salamat. pa-promo, mga uban pang buhaton. Pasensya na, medyo kapa pa midri sa mong mga gipambuhat. Pero wapo ni Earth, mas ganang ko yung ani Earth. Technically. Kay eventually yun, makakreate yun tag community na to. Nga diri yun siya, mas, mas organic Intimate. siya, organic. Mm, Minsan organic. yung ganahan sa grupo sa itong mga topic, makasulod yun din eh. So, nanay mga t-shirt daan, si Ron, si Liwanag sa Dilim. Isa pa ning uban diri, comment mo ba kung gusto mo og t-shirt. T-shirt. Para Kung gusto mo matagano, t-shirt, Gusto mo comment. merch, o comment Okay. niya, be, larga. Ma-download pa ganito. Dagan salamat ni and dagan pati uban po mga guest din eh. Mag-guest pa na to Alfredo, si thank you kay Alfredo. Di man nato mapadala ang t-shirt kay layo man ganis. Ni sa kon. Bluetooth man siguro ni siya. Asa nakabasa na? Dito sa akong group chat na mo. Kaya akong gi-share sa akong classmate. God pwede na. Dagan salamat sa intanan. Wala mi Thank kung you. oras. Thank you again. Dagan salamat sa mga naminaw sa Radyo Lampornas 95.7. Just in case kung namoy na-miss na mga episode, pwede po ninyo ni-scan na diri. I-download po naman niya mo po ning i-upload sa Spotify or maybe sa YouTube. Mo naman gini ang modern. Mo naman this is how you do it. Na tradisyon nga na traditional radio natay ingani dili tanan-tanan. Ang nakalami lang pinata Social maka-duty na maka-duty ra dili sa to mga panimalay. Oy, ay Ano? kalimot na yan sa Master Poopy, TikTok, YouTube ug kuha na siya kay para ma-revive na to ang Master Poopy page FB. Yeah. Yan. Again, salamat. Again, shout out sa ako mga kauban sa CDO Host Lions. See you tomorrow sa Kanituan. Nag-order na kong pa-ice cream. Pa-ice cream mga akong Yeah. tirada mga igala. Ha? Hello, Ang sa Biligas internet. family pod, labi na kang nisi nga kuan kayo. Very hardworking na nagpilo na skilled nako. Yeah. Ingat mo tanan. I love you all. Kini si Consiel Bernie Bitok-Bitok Spark siya. Og Master Poopy. Tomorrow na sad. The same station. The same oras 8 to 10. Ito po ang Bernie B Talks. Bye.